Muli karon ang senaryo ni mga kamisor sa may pasaka sa tulay sa Los Taguan. Ang ruta is CDO to Butuan nga ruta. No, so usa ka multi-cab ug kaning prime mover nga adunay number nga NBH 8616 no. Ani siya kana taas-taas gyud siya. Ang nagbangga ning hapuna ning taknaa mga kamisor. Og di gyud mag-agi ang uban nga mga sakyanan. Okay, dako makaini magkaagi ra ni makalusot ra kay ang mga motorista ra kanira dani nga part sa gilid no, di sila moagi. Ato sa pong siren mga kamisor kung sino hitabuan ni. Sir, may hapon. Sir, sino hitabuan ni sir? Sino hitabo? O sige ko na ni sir, kasi niliko. Gani. Pero di nakagagi. Saan ako yung nagpundo kayo? Ay, napundo na ka na ni. Kasi may driver na ni. Nay, mga po nay. Sa restaurant, imo ni, multicab nay. Kasi nitabuan ni na, interviewin ta ka nay. Kasi nitabuan ni. Ano yung nagbangga? Service na siya, Service ang kani. Oo, kagayan, Kagayan. O, ano na yung inanay mo ni? nang siya, naguna man mi. Naguna mo? Pero kay, namin siya tupan, kibali nakapinpin siya, naguna na nakapinpin ito. Ah, May gani pa din sa atras na apil ang tanang nasa atras. So nasangit, kamo naguna, yan nagsunod ni siya. Yan nasangit din siya. Rapid busa dito nakatubang na naguyod naman siya. Ay naguyod na siya. Nga ganing driver nga nung dito siya kuan. Asa na pita nasangit ana? Nay. Ay kanang kilid na imo ra putahaw nasangit. Oh, nakapinpin lang sa gamay. Oh, nakasangit man nung naguyod siya. Ah, naguyod yun. May ganun kinakamantay dito ang driver. Ambot lang bugat taga-break man sa din sa dinao. Nabe. Bibi pa rin mo para nahunong. Nahunguyod naman siya dito. Oh. Break din siya nung nakatapos. May ganun kikikaluyan nga wala gid siya ingon nga na nakuan. Strip din niya ba ang nagsugod pa. Oo. Nabayad tao duha diha. Ah, okay. May gani. Ay nadani. Oo. So sila manisinggit. Oh, wala lang sa namo ipaatras kay tatnak. Oo. Naman siya nabangga ang Apa man mo padulong day ma'am? buntugan. Bubuntugan nasaan? Service ra man siya. Ah, service. So pauli na unta mo. So may plano ninyo ani karon? Seto lang magusaman mo. Oh, kuan na siya kung okay lang na makaatras, daw wala na idamit sa tira. Ah, okay ra. Okay, document. So yung pangalan ma'am? Ay, kanto lang sila ito. Ay, gano'n lang. Ay, tagya. Pero nasakay ka, ane? Oh, sakay. Oo. Kung ba na may nag-drive? Ay, mong bana na drive. Ah, sige, salamat kay ma'am. Pahinga sa muna. Pero okay ra, wala mo na unsa? Ah, wala. Wala man. So, upat mo sa kaya ni? Inyo ang 7. Oh, duwas. Kurang 7. So, mo ni? Wala na damage. So, okay ra ka? Wala. Basta wala na damage. Okay ra? Okay ra. Oo. Sabot ra man sa asa man ang driver na ma'am sa kanang dako. Ay, wala. Inaog ka to ra. Wala niya naman kayo nakapagpapit siya. Ah, wala siya Kamay kabantay. pa yan, nabuyod. Hanap mo sa unahan, no? Pero nagsunod Kaya dito. nakabalik sa charit ko, na anak ba na siya Ah. tayong magyapon. Okay. Salamat. Lagi makulbahan yun ka. Kailangan ka sa... Oh, lagi. Oh, yan. Atras na. Ops, narabay tao sa likod. So, mo ni mga kamisor, dili kalusot ang mga sakyanan uban. Salamat kayo, ma'am ha, ma'am. Dili na kalusot ang mga sakyanan uban, mga kamisor. Kay... Dili man sila kaagi. No, dili sila kaagi. Pero sama sa gingon na mga kamisor tuwang na hinabi no nga. Asawa sa driver ning multicab mga kamisor. Doon plate number nga JAM 8846. Nga kung wala lay damage, okay raman sila. Okay ra sila. Ila ning sabot-sabot lang sila sa driver aning usa ka prime mover. Kay naay plate number nga NBH 8616. So mato pa ni sila mga kamisor sa police station ilang ipalantaw. No kung saan damage. Pero so far mga kamisor lang sa Ginoo no walay na unsa walay na samdan wala. So sa ka 4x4 nga off-road Suzuki ni siya. So kanin prime mover mga kamisor dito rin mo tuyok sa unahan. So nilarga na mga kamisor para nga magka-flow na pod ang uban nga mga sakinan. So sa mga nanglantaw karon no mao ni siya ang hinungdan nga nung adunay medyo pagbugat na pod no sa dagan trapiko dani sa pasulod sa may tulay sa Los Taguan tungod daling nagkabangga nga multicab o prime mover. So naglarga na mga kamisor. So amping ganun na mga kamisor, labi na sa mga naglawig karon sa kadalanan. Kanyang kauban, Mr. Junior Ruab, kaumad si Mr. Jam Marcel sa Mr. Radio mo balita mo alagad. Muling nga. So kani mga kamisor, nagka-parking na siya ganina, ingon siya atong driver. So go na mga kamisor ang flow.